Okay, may buntag mga igala dito sa gawas karon, no. Atong oras alas 12:53 sa takta sa buntag. Benji Talisik lang sa Health TV Cebu. Good morning. Agway nga may good to. Napakgangat ng pagpaniod to mga igala tungod kay atong respondian kining Osaka falling incident, no. Niyong dunay o ganing nahugno nga kuan kaning edifisyo diri mismo sa likod sa Country Mall sa Barangay Manila, Dakbayan sa Sugbo mga igala nya din dunay duha ang angul. Unfortunately ang kaning PLD Construction and Development Incorporated money mo man ata ni ang nag-construct ni mo ang building o niya wala ta pasudla bata doon na natin kaubang media nga nagasulod sa sulod gabahin, no. Sumano siya mga igala na ang ko sa mga kuan gawain dagay mga tao sud kay gikataho nga dunay duha ang angul unya gani atong nadawat gi report nadawat kita ho gingong dunay usa ang natabunan, no. Ato pa ni gi-verify karon mga igala mga bay kini maong report karon sa nadawat karon report diri mismo sa kini maong edifisyo nga nahugno. Boss, harapit ang nahugno, boss. Chep. Mo ni mga igala, nag-uwa mong gud rin. Di nagasud but banga gyud boss sila kay nagasud ni media. Nahugno ko ato ko bas pulaw ro, no. Nasudlan. Ha? Og kon mo ni. Ayo. Ato subayan. Boss, pwede basod, boss? Nga naman? Ha? Dili basudlan niya kung buto naon doon ang insidente. Kasi ba yung kwadire, inyong foreman, inyong nag lead man dire. Okay muna. Ano siya pag naman sniper mga mga igala mga bay, no. Ato balik ko na nga kini mo insidente karon atong gi-respondihan kining Osaka nahugno nga edifisyo diri sa may Barangay Banilad ning atong Dakbayan Sugbo likod sa Country Mall mga bay. Gikataho nga dunay duha ka mga tawo ang kanay injured, no. Usa nini natabunan ato ba gi-verify sanglit nga ang mga personnel sa APAS Emergency Response Team ART na masasuod gabahin mga igala base po na entrance kaya di ba sudlon pilay bayad entrance nanunguta na boss pilay bayad entrance so mo naman, no. Ato na pa nagipaabot karon kining wa pa report nga gawas, no. Wala, ikaw, tataon naman ka tayo. Wala, ay bago na ko. So, ato ba nag-verify kung doon na ba yung pasyente nga nigawas. Wala magod na sa itong gawas bahin mga igala. Manawa pa na pasudla din itong ura. So, mana situation ko rin rin. Doon natin sa gawas sa edibisyo. Mo ni, no. Ito ang i-verify kung nagagawa sa pasyente. Nasa nagtapok karon dia meeting siguro ni. Okay. Masud o sige ka boss. Okay. Masud. Okay, na polis. Nangabot na. Mga igala. Oh, di ba basod lon? Oy, oh, na polis oh.
Asa ta mga ito sa inyong konde, engineer eh. Oy, Kita kakuha sa report. boss, na police boss. Guard, na police. Di ba ito basulan na boss nga naman eh? Ha? Malood ta. So kakuha sa balita. Mo, Balita na ba? morning ilang kita taguan karon, mo na diha og taguan og nanay mahitabo. Di ba ni dunay kuwang sa kanilang pagpatuman sa safety protocols? Pasagi ko sa track do. Yan. Di ba sunod? Kos, ba't di kos, ang media di pasudlon? Sila mo sugod lagi mapit. Oh, ko ilahan ang kon. Ha? Dilisa ka sila gatag ug ditali sa tuwa. Oh, ba, Na ako sa ay. tulas bulaw sud. Ha? Bulaw ro. So. Oy, ngano kita buo naman eh. Oh, dami kita guwa ano. Boss, nani kita guwa siguro boss, kita buo naman. Sa pagbuhat og spot ani. Ha? Sa pagbuhat og spot. Ang kani mong building, project name Mivilla Garden Residence Building 3 and 4. Building permit B01-2020-500-653. Date issued December 16, 2020. Location Camp Lapu-Lapu Road. Okay, ang Camp Lapu-Lapu Road yun, balagi apas. Ang kani mong address. Hindi mo ito basulo na eh. Sudla. Adlo sa balita. Ha? Adlo sa balita. Okay. Mo na gilaka man agi tabo na mo dito nga naman. Ha? Oh. Sir, na pa ba si resort? Na taga Aerof no atong ani mga bay. Sir, mababa ba ba sir? O na pa ba si resort? Wala naman sir. Ha? Wala na. Asa pa si dina? Sa hospital? Sir, asa na pa si sir? Bungol taga Aerof. Tama, limang koordinate sa tuwa. Sa hotel labay. Okay, so manino. Aha, mo ni mga igala ang ganing situation karon sa gawas bahay. Drug-free workplace. Nakabasa tayo dito basta lang mga igala. Ilang taon na anak? Boss ko no, Babolo. Okay, na ato investigator sa Mabolo Police Station. Boss Police Corporal, Police Master Sergeant. Police Master Sergeant Manulong Enrique. Enrique Manulong, ang atong investigator sa Mabolo Police Station. Naabot na diri mga bay. Di pa sudol ang police, nga naman eh. Okay, so man atong nuntan ni mga bay. Ang situation karon diri sa kaning maong edipisyo nga gi tukod nga edipisyo kani Mivilla Garden Residence. Mo di kanang kondo. Murag tundol ya sa sakit. Oh nya. Okay. Name of project Sibulan Master Incorporated owner. Nawa ba tabon? Nawa na tabon. Ano na may lilion ma? Ha? Napagawa to. So, ato ning nuntan kay nabli ang investigator sa Mabolo Police Station mga bay. Kita ni pula na, hindi mo masudlan. Oh, pwede nya sibulan to ato ikot. Oh. Ayun, private ko na. Di na mag-incident gud man nga mahitabuan ni na mahitabo insidente. So ba na katungod sila nga mubabag. Otherwise nga ang pulis may mo pagawas sa amo. Di ba boss? Okay, pero Mm. wala mo rin sila.
So ato man gi-verify karon mga bay no. Kung namuta na si si Kikato Ringka so kahika liso na pangalan ko boss eh. Sir pagka ato mag-verify kaya allegedly natabunan to ang usa. Boss initially usa to nadawat nga information. Collapse sa building. Tapos Allegedly na ako may patay. Usa pero hindi pa taga-confirm kaya wala pa pasudla. So para So- ay adil media sa suod pero pa na to may mamatsat. oh mo lagi unfair boss no. Police ug media sa gawas. Wa pasudla. Pasilan mga igala. So gibutyag ni Police Master Sergeant Enrique Manulong ano nga dunay initially allegedly nga dunay patay no. Pero reported but that i-verify pa ni kay nabaman ang bisigero sa gawas yung makasud. Naman na ito i-check karon mga igala mga bay. Kalabot na kaning nahugno nga edifisyo nga gi-construct diri mismo sa may barangay Banilad, Apas ni? Apas. Barangay Apas, sorry. Barangay Apas. Dakbayan sa Sugbo mga bay. Kay boundary ni boss no, boundary sa Banilad ug Apas mo ni. Apas gini sige dia. Okay, barangay Apas na ni mga igala. Mga bay. Basta kila pabisilan tong patay og ban. Ngayon na lang sa imong amigo. Lagi. Mga ita pularuan ni, pasila mga igala. Saban na siya sa gawas no. Atong diri on. Dili no, okay. Now, kani nga situation karon kung doon na magali na huglong edibisyo og doon ay duha nga injured initially o sa patay o sa angol kani siya call and responsibility nila siya sa lead man, sa foreman o sa nag-construct ni mong building gipatuban ba ang kani safety measures o safety protocols sa mga construction worker nga nagtrabaho no o kaning mong building nga gitukod gano nahugnuman di ba gani substandard ang pagkatukod mo na mga anggulo nga pakutan mga higala mga bay no sa atong himuon niya nga investigation kalabot na kining maong kuan kini maong nahugno nga edifisyo nga diindo na o sa angol o sa patay sa tong initial nga nakuha nga impormasyon. So mabalik na ko na taon mga bay tungod kay dili mga tungura medyo mag-usap ako ani nga nanamo ko sa gawas. So ako permit ma-live ninyo kay lang gate sa kuan gi-construct building. Wa tay matiyo-tiyo nga kining mga hulagway sa sudya bahin kay wa man ta masudla. Although ni nakasulod ato ka para sa media. Ano hitabo kay nagtanga-tang ang gwardiya. Nagasuot ang mo na. So kailan higala Benji Telasik sa Help TVC mo may buntag may ngudto standby station dugang update mga higala.